Karon mga idol, hapit na umahuman. Ato na ra. Kung sultan sa tunga kini ako ang ikanalan ni tunga mao ni siya. Kanala akong tunga para dali ra. Ya karon hapit na mo ko masangko. Naay badyang nagsurang-surang. Tay mabuhat ani di. Lukaton gud nato ni. Halukat oy. Basta ning katula. Basta nga ni ang idol buntag sayo. Lukaton taning badyang kini kahapon ni lukaton. Katul kayo. Bantay-bantay na buta basig na kubra ba nag pundok at tayo daliya. Pakan tuskit.